Okay, makaigsunan, may dalay ko ng Diyos ning kagabion mga igsuon. Salamat kayo nga naanasab kita makapadayon sa pagpaabot sa mensay sa Ginoo sa matag usan mga igsuon. O ning kagabion ako sab gipasalamatan ang tanan nga mga kaigsunan sa nagkalain dapit nini nga kalibutan, no, labi na sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa pamasalang nasod nga doon nakita mga followers o human nagatan-aw kanunay sa atong mga live makaigsunan, no. Salamat kayo nga ning kagabion nga gihatagan sa kita gigayon sa Ginoo nga mapaabot na sab ang iyang pulong nga di nang iyang pulong kanunay nga nagapahinumdom kanato, nagahatag kanay kalig-on o kadasig nga di kita mopadayon o mulahutay gayud sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Kaya sa kita mga igsuon nga wala gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo busa king tanan ato gyud ihalal kaniya. Apan sa di pagtam kag palayon mga igsunan sa pagpadayon sa paghisgot sa pulong sa Dios, tuguton ako nga magapangayong katahuran sa matag usa kaninyo ning kagabion sa inyong kinabuhi, no, sa mga kahigalaan, igagaw pa rin team kaigsunan, no, mga kaila sa inyo man sa kumakauban sa buhat. Asa man kamo karon, kamo sing panimalay, nagahulay o nagapananihapon, no, o sa mga naghikay pa mayong gabi, may maghikay-hikay sa matag usan ninyo kapanimalay, no, ning kagabion makaigsunan. Salamat kayo sa Ginoo nga di nang Dios kanunay yang gipaabot kanato, yang gipabati kanato kung unsa ang tinuod niyang gugma sa matag usa. So usmo na ko makaigsunan may gabi o gikuman sa mukauban sa buhat sa mga PMAI sa Philippine Missionary Association sa tanang pastors, no, nga sa nakalayang lugar nga di nang Ginoo magapanalangin magapamot sa kanunay ilabi na sa atong mga ministry nga gisangon sa Dios sa matag usa kanato. Dako na akong pagpasalamat makaigsunan, no, sa Ginoo nga diin kining internet, no, nga gi-provide nga din usa kini kapaagi nga mapaabot nato ang mensahe sa Ginoo sa atong makaigsunan nga sa lagyong lugar nga di man nato sila maabot. O salamat nini nga internet makaigsunan nga gamiton nato ning internet para sa pagpaabot sa mensahe sa Ginoo. So akong gipasalamat yung makaigsunan ang tagya ining internet nga nakamo na mo sa Primalay sa Philcom, no, Philcom net, no. Salamat kayo bisan pa sa tagya niini. Ang Dios magapanalangin na din kini nga usa ka negosyo ninyo nga ang Dios magapanalangin kanunay makahatag may panglawas bisan pa sa inyong mga kawani o mga naga-install, no, sa mga trabante nga ang Dios magapanalipod kanunay o magahatag shifting nga pagtrabaho sa matag adlaw, no, kay dili sa ilang trabaho sa matag adlaw latay-latay ang mga kahoy og hagdan sa kakanaog. Salamat kayo sa Ginoo nga din ang Dios nagapanalipod kanila, no. Salamat kayo bisan pa sa atong igsuon nga nasa sa Zamboanga City atong parinti, no, si Margelita Bonet Manolo. Salamat sa pagtanaw gaw maayong gabi kanimo diha. O ingon man sa mga igsunan ako nagapasalamat sab sa mga tawo nga nagapadayon sa suporta sa ministry, no, nga gigamit sa Ginoo labi na makaigsunan sa Wati family, no. Salamat kayo mga igsuon labi na sa nagadumala sa Lieutenant kaning military supply, no. Salamat kayo kung doon na may panginanglan ilabi na sa mga security guard, no, sa mga estudyante, sa mga criminology, naalang ang ilang tindahan na may mutang diya sa highway o crossing padulong sa Siayan, no. Salamat kayo nga ang Dios magapanalangin bisan pa sa negosyo. Ingon man sa tanan makaigsunan, no, mga kauban nga pastors labi na sa mga overseer sa Sambuanga Norte, Pastor John Roy Inobidencio. Ang Dios magapanalangin, ang Dios kanimo makahatag ng panglawas proteksyon, no, bisan pa sa ministry nga gisangon sa Ginoo kanimo pagdumala sa mga pastor sa Sambuanga Norte. Ang Dios magapanalangin, God bless kanimo. Ingon man sa atong mga kauban nga buhat, no, bisa sa April sa mga Sibugay, Pastor Joy de la Peña sa Zamboanga City, Pastor Marlon Sala, ingon man siya sa Basilan, no, Pastor Jade Inobihas. Disal sa Pagadian, no, atong igsoon diya pa Brother Real, no, Gomez. Maayong gabi kanimo igsoon. Ingon man diya sa Iligan, sa Misamis, Pastor Eric Boisilio, no, maayong gabi.
Maingon man makaigsunan sa laing mga kasimbahanan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa itong mga igsoon diya sa Davao City. Pastor Efrem Vidal, maayong gabi kayo pastor. O ingon man sa diri sa mga norte, mga pastor sab, mga amigo, mga kaila kauban sa buhat, mga esteemed family, Kutad family, o sa diya sab sa Tinaplan, no, sa Leon Postigo, Pastor John Ray Andapik. Maayong gabi, ingon man sa pastor diri sa Midatag, Pastor Templo, no, James Templo. May gabi kanimo sa tanan mga pastors nga kung kauban sa bati man ako ma-mention ang tanan ang kung mga pag-ampo, pagumusta kanunay diya sa Ginoo nga din ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. So mga igsoon, intak na sa gabion, doon na kita pagisgutan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Siguro makaingon ta nga di na ito malikayan sa atong kinabuhi sa atong pagpangalagad, doon na gyud mga problema nga moabot. Doon na gyud mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Makaingon ta, Ginoo, na simba man ta ko nimo, kanunay man ko nagaampo, salig ko nimo, pero nganong aduna man gyud mga trials nga moabot sa atong kinabuhi. So sa atong kinabuhi karon makaigsunan sa atong pagpangalagad sa Ginoo ning kalibutan, na sabtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo, kay mamugid ang tanan nga gipangandoy sa mga Kristohanon nga mobalik ng Dios. Kay kung ang Dios mobalik na makaigsunan sa diyang uban na ta kaniya, dito na to masinati nga ang kalipay nga walay katapusan. So mo na makaigsunan tong ipabot. So samtang nata ning kalibutan na dili na to malikayan nga doon naging mga problema, no, bisag ako sa bisag pag kanunay ta nag-ampo, kanunay tagsimba, wa tay absent sa simbahan, every Sunday matug church aron sa pagsimba, pagdaig sa Ginoo, pag-ampo sa Ginoo, pero di gyud malikayan nga doon nagyoy mga pagsulay nga maabot sa kinabuhi. Doon nagyoy mga balatian, ilabi na kining balatian kaysa usa ni siya nga moabot sa tong kinabuhi nga dili nato malikayan. So as a Christian makaigsunan atong hinumduman, ang apostoles sab makaigsunan nakasinati usab niya na nga ang apostoles kaniadto uban kang Kristo kanunay naa physical gyud nakigkuyog kang Kristo, no, pero makaigsunan wala nagpasabot kung si Kristo nag-uban na kanila, wala na pagsulay, wala na mga paglutos, wala na kasakit, naagyapon makaigsunan. Kay nga atong kaaway nga maong yawa, dili gyud na siya muundang sa paghasol, pagsamok, no, paghatag og problema sa mga Kristohanon. So part na makaigsunan. Kining tanan ay ngumbasin sa Santiago makaigsunan, kining tanan usa ni siya ka angay natong pasalamatan kini mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Angay nato ni nga pasalamatan kay kining tanan usa ni siya ka pamatuod nga kita tinuod nga Kristohanon, no, ingon siya makisabulahan kamo nga midaog sa pagsulay, no, sa kinbuhi nga sa pag-abot ni sa mo daog ta dunay buhi nga ganti nga gihatag sa Ginoo kanato. So bulahan, so dili nato ikaguon kun problema nganuman kay kining pagsulay dayon sa ni ka pamatuod, no, nga ang Dios uban kanato. Mo man na makaigsunan sa ato nga kinabuhi, di ta nga maguol kung maabot man na ang mga problema, mga pagsulay. Kay kini day usa ni siya kapaagi, pagsulay niya siya asa taman ang atong pag-agulo sa Ginoo, asa taman ang atong pagsalig sa Ginoo. Kay diya nato masuluya, diya nato mapamatunan nga tinuod gyud itong Kristohanon. Nga sometimes sa diyang mo ato tag church nga di nato maslikayan nga abi nato malipayon ta sige na doon natay kalipay, pero dumabot sa church makaigsunan doon natin mga madungog nga mensahe nga masakit nato. Siguro maigo ta sa puno sa Ginoo, masakitan ta. So kana makaigsunan angay ka po natong pasalamatan, no, kay naman ingong pasamang sa puno sa Dios atong ingong ganyan makaigsunan na kini tanan nagpamatuod nga buhi ka nga Kristohanon. Kay kung patay ka nga Kristohanon makaigsunan, dili ka masakitan sa pulong sa Ginoo nga maabot nimo nga maigo ka sa pulong sa Ginoo, patay ka nganuman. Tanawal ko ng mga patay mga igsuon, kung imo nang imaginon ang mga patay nga bisag unsaon sa duslak og dagom tubo sa mga imbalmer, pero dili gyud na siya mong agay nganuman kay patay naman. So as a Christian nga buhi makaigsunan, no, mo sinati kita mabati gyud nato nga dunay balati dunay kasakit
But thank you so much sa Ginoo mga igsoon, kaning kasakita ilhanan nga buhi ta. So si Apostol Pablo mga igsunan nakasinato sa og mga balatian o kasakit sa iyang kinabuhi. Nga sumala pa siyang pulong nga atong makita diha sa 2 Corinthians chapter 12 verse 8 no to 9 nagaingon siya mga igsunan. Sa makatulo nangamuyo ako sa Ginoo. May tungod niini nga untak iyang kuhaon kini gikan kanako. Unsa may kuhaon no sa verse 7 kung imong banang verse 7 og karon dili ko pasulabi sa pagpahimuot tungod sa kadaghan sa mga pinadayag kanako. Ako nagyatagan og tunok dinhi sa lawas aron lagi dili ako makapasulabi sa pagpakahimuot no. So doon na mo usahay makaigsunan nganong dunay mga tunok sa atong kinabuhi nga moabot sa atong kinabuhi. Usahay makaigsunan kining tao kung naa sa kayahay no usay makalimot na sa pagpasalamat makaigsunan. Kanos moabot ang dakong tentasyon o pagsulay sa atong kinabuhi sa dihang naa ka sa sagana no naa ka sa kayahay diya day maabot ang tentasyon nga makita nimo nga kung ang tentasyon mo atake nimo sa dihang naa sa kasakayahay. So diha nimo makaigsunan nga dunay mga problema tunok nga maabot sa tong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga gusto ni Apostol Pablo kining tunok kuhaon tangtangon mga balatian problema pagsulay gusto niya Apostol Pablo nga tangtangon ani sa iyang kinabuhi isip nga si apostolis. So kita usab kasi nakasinati usab ni ana nga dunay mga tunok sa atong pagpangalagad karon. Pero makaigsunan unsay tubag, no? Ingon siya sa makatulo nagampo siya sa Ginoo, nangayo siya sa Ginoo, Lord, tangtangan na kini. Oh, may tungod ini nga unta iyang kuhaon kining gikan kanako. Tangtangon na sa Ginoo. Pero unsay tubag sa Ginoo? Nganong gitugot sa Ginoo? Kay ingon siya sa 9 makasan, apan siya nagaingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo, no? Kay bisan diay unsa kadaghan sa mga problema kadagko sa mga pagsulay nga mabutong Ginoo hindumi mas dako ang grasya nga gihatag kani sa Ginoo kanato. Mao na nga walay rason nga dili ta magpadayon. Nga walay rason nga kining tunok nga naa nato makadiscourage nato ni. Kun dili kining tunok nga naabot nato maka-encourage nato ni nga mopadayon taga naman kay nagpasabot makaigsoon mas naday grasya sa Ginoo. Dili itugot sa Ginoo ang tunok o mga problema pagsulay sa atong kinabuhi kung wala ang grasya. Ganong gitugot sa Ginoo, nganong daay mga pagsulay, nganong dunay mga tunok makaigsunan, mga kasak galatian, ha? Kay gusto sa yawa makaigsunan nga ang grasya nga gihatag kanato mawala. No? Gusto siya nga kuhaon ang grasya. Mao na ang yawa naningkamot siya. Pero makaigsunan salamat sa Ginoo nga bisan pa niining tanan ang grasya sa Ginoo dako kaayo nga gihatag kanato. Mao na ingon siya kay ang akong gahom ginahingpit diha sa kahuyang, no? O kinsa may nagbalati ang nagalig-on be. O di ba? Dunay kaluya sa physical nga lawas pero ang atong huna magkaisan itong pagbati kinahanglan lig-on kanungan man kay naa ang grasya sa Ginoo. Musamot di ay ang grasya, musamot di ay ang gahom sa Ginoo kung naay mga tunok nga maabot sa tong kinabuhi. Nganuman kay daghang mga tawo makaigsunan nga bisan pag daghang mga tunok sa iyang kinabuhi magpadayon na siya nganuman kay nakasinati na siya iyan ang nasinati kung unsa gyud ang pagkamaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao dili gyud muundang sa pagduol sa Ginoo nganuman kay nakasinati na siya kung unsa gyud ang pagkamaayo sa Ginoo. Mao na makaisan musamot di ay ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi kung kita aduna sa kaluya na ay mga pagsulay na ang mga kasakit nganuman kay kung ang tao nga dunay kasakit magpadayon na siya mo dut na siya sa pag-alagad nganuman kay nakabalo siya nga ang grasya sa Ginoo dako kaayo nga gihatag sa Dios kaniya. Mao na unsa may buhaton nato aron ta makapadayon kinahanglan makaigsunan sumala pa sa Juan kapitulo 15 bersikulo 4 magpabiling kita diha kaniya. Dili kita makapadayon, dili kita magmadaogon sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi kung dili ta magpabilin diha ni Kristo.
magpabilin lang gyud tiya makaigsunan diha kang Kristo nga naman kay kung naa sa na si Kristo tong kinabuhi wala kita nga kadlukan mo na makaigsunan hingtag na sa gabiyon usbo na ako makaigsunan padayon ta sa pagduol sa Ginoo padayon ta sa pagpabilin diha sa Ginoo kay bisan pa moabot ang mga pagsulay mga kasakit mga tunok makaigsunan mo sa kung kita magpabilin diha kang Kristo do na kitay kadaugan mo na makaigsunan hingtag na sa gabiyon miabot man ang mga tunok sa imong kinabuhi pagsulay diha sa imong kinabuhi hinumdumi ang grasya sa Ginoo naa kanato ang iyang grasya yan ang gibubo nganhi kanato mo nang walay rason nga dili ka magpadayon sa tanan nga mituo o misalig diha kang Kristo hinumdumi ang Dios uban kanato mo na makaigsunan sa gabiyon I hope makaigsunan nga diin ang Dios sa mubo nga mensahe nga tunang pagtalungan karon maghatag kini kadasig kalig-on sa atong pag-alagad sa Ginoo. Salamat kayo makaigsunan sa mubo nga mensahe bisan pa sa tanan nga nagatan-aw karon sa atong gagod diha sa Manila, Margelita Bonit may manulong maayong gabi kanimo diha gaw. Ingon man kay Pastor Benz no diha sa Davao. Salamat Pastor sa pagtan-aw, salamat sa watching no. Salamat kay Pastor nga mingaw na minimo si Pastor diri sa Zamboanga. Nangandoy ko Pastor nga unta ang Dios dunay plano dunay paagi nga makabalik kadri sa among dapit. Gimingaw namin ni Pastor, usman ako. Kumusta naman ka o gimingaw namin mo. Nagpaabot mi sumala sa imong saad nga mobalik ka, bisita mo di sa mo balik. Welcome kay ka Pastor. Maayong gabi sa tanan, usman ako kay God bless. Padayon lang ta sa padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo kay ang grasya sa Dios dako kayo nga naa ka nato. Maayong gabi o God bless ka natong tanan.